Love, promise ako nimo. Tanan nga akong buhaton, andam ko masakripisyo. Timan nga ikaw pirmi ang kalayo sa akong kinabuhi o ako ang tubig. Para kung naay mo kayo, naitigpaong sa kayo. Promise ako para sa atong umaabot na anak pohon, andam kong sakripisyo, undangan tanang bisyo, basket, except sa Dota. Pero naagay po na, pero ako ginaundan. Promise ako ninyo, sa maabot atong pamilya, andam kong magsakripisyo para kaninyo. Ay, sarap oil. Since 2017, ikaw ra jud ang nagpabilin sa akong kasing-kasing. Sa tanang higayon nga gusto na kong hunong, ikaw ang wala jud ni surrender sa ako. Bisan sa akong makalibog, kahadlo o kahuyan ang wala ko nimo biyae. Gipili ko nimo adlaw-adlaw, bisan dili ko perpekto nga babae. Naay mga panahon nga ako mismo nagduduwa sa akong kaugalingon, pero ikaw wala. Ikaw ang nagpabili nga motuon ako. Ikaw ang nagpalig-on sa akong kasing-kasing ug naghatag og kusog sa akong pangandoy. Tungod nimo nahimo kong maestra. Ikaw ang akong sandiganan sa tanan, sa matag luha na akong gihilak, naa ka sa matag kalipay nga ako ang nabati. Ikaw gihapon na akong kauban. O karon sa tubangan nimo, gusto ko ipadayagan dili lang ikaw ang nagpabili nako. Kay mo pili pod ko nimo matag adlaw. Sa tanang pagsulay nga ako atubangon, dili ko mo surrender nimo. Dili ko mo biya, higumaon ti ka sa akong kasing-kasing. Suportaan, respetuhon o panalipitan ti ka sama sa imong pagbantay nako adlaw-adlaw. Ikaw ra jud, ikaw ra gihapon hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi. Ikaw ang akong kanunay, akong gimahal, gihigugma ug akong kahangturan. We love you, from me and your baby soon. Love you.